sulod para makita ang kuba tay-tay. Ay, uli ang buta kung kaagi pa ko din. Hindi ko kaagi karon mabalik ito karon. Gasig-gasig kay inasang pakita ko tanis inyong White House dito sa ano tawag na Lisaris Mansion. Ay ano na da. Basta galing kay kagasig-gasig sa dalaga. Hindi mabanggang ko dito, hindi makita. Kaya mas natunok ko na. Ginakulbaan ko, di ba? Hindi na ko kaagi, di ba? Sa tay-tay pala. Hindi ko nagagi kay alin ko sa city. Good morning, galing guys. Wala intro, wala diretso lang pala. Butong kaagi pa ko di. Bay pa nga kaagi pa. Eh, gusto ko pa may update kay daw. Pati ko imo nila di nga esplanade. Subon ang nga kayuhon ko no ito ginakayo na gudman ang ligyan na bakbak. Bakbak ang ligad. Di sa bungay ako kita daw 2 days na. Ay, balik kami sa hospital. Mga ano ko na pinalakas ko. Mataktak lang ng buyo ako. Yan lang makita kay para may update naman ko sa inyo. Ay, dilaw na ko kay nanay. Kulian ko na si nanay di. Hindi na nagbantay kasi mga 2 hours bantay. After 2 hours, balik mo ko to. Pasyente ko. Hindi mabayaan. Hindi ka balong mag-inom ka bulong niya. Ganyan, nakakita kung anong inom niya. Kaya kagagmay biya sa litra sa mga bulong, abi. Ay, pwede pa. Pwede pa ta. Hi, ma'am! Di ka mo makadto. Ay, ikaw naman ano. Ay, pwede pa magalit kagi ah. Pero lang tawa pala. Ah, kapalabaan. Wait lang. Uy, madagdag ka mo ta ah. Man, inanervyos ko diya mag-aagi. Mga ni uguba na. Iotod ng kalaktan. Oh my God, my God. Oh. Hindi ganyan nervyos. Ako yung sa alagyan. Wara na. Yung kakasa din Manila. Oh. May mukha pa na. Muna lang yung sitwasyon daw. Chok-chok mo din ganyan. Hindi lang. Matakat lang. Oh, ganda ng basurahan. That's it, pansit. Okay. Ito kaagi. Sarat. Oh, Ting. Basura pa ako na sundan. Lang. Kulili ko na.
Hoy, wag agad-agad. Ay! Gaya gasunod ng basura sa ako. Ay, ako yung galing malakat lang. Hoy, babes! Alam mo ko na sa pack, babes, ha? Babes! Babes! Pugami, gako naman ako sa pack sa nota. Nakata? Natadalian. Naglakat ko sa balay. Ay, naglakat ko sa balay. Eskwelahan. Dito ko sa tiyak balay kaya tulog. Yeah, piyak balay. Si mama ni emergency. So diyan. Mama ko gid. Sa diin. Naka-live ko tayo. Sungad mo. Ano ko gin-update ko bala ng mga subscriber ko sa taytay nga guba to. Nag-live ko anay sa YouTube ko. Gani, nakulbaan ako magagil ako duguyog-uyog. Yung chug-chug nila na yun, wala bang gayon din ano. Dapat ya, ora mismo, no? Ano ba to karon ng labong? May patay kami man. Anday, yan ay do sa aro. Guys, amo lang ng update ko sa inyo ang party sa Taytay. Iyan nanay. Hindi sa pinak to. Amo lang na-update ko sa inyo ha. Signing out, bye-bye. Uy, dali lang ba lang? Yan lang ha. Parente ah. Pakaisan, di. Eh, dito naman ka mo. Dito Dali lang, di mapatay. Dito naman ka mo. Hindi ma kami di ka ano. Wala ka tao. Ara daw sila. Ara si nanay, daw nung kananay. Hindi ko lang tag ang Ara sila. Wala pa matapos. Ano naman?